Hello everyone for today's videos ni Lola. So niya na punta diri no kay naatay gihulat ko naatay mga importante nga mga business no. So naghulat ko diri sa Tagbalay kay wa pa man uli. Kay naalagi ko kinanglanon niya mga langga no mao ni mga langga si Lola. Kinanglan gud niya nga naa siya income kada adlaw ning kalakat gud sige si Lola kay kinanglan siyang naay sa income kada adlaw ano para napod tay magamit sa atong sulod balay so mangita gud ta og income sa kada adlaw. So karon ato na po ning istorya ng atong paningabuhi kinanglan mulihok gud ta kada adlaw no. Kahapon naapo ko'y lakat ato so naka-income man po gid ta ato wala man gid ta unang di ra gud ta mo surrender bisan unsa kagamay sa atong abot kada adlaw. Ang importante nga naglihok gud ta sa kada adlaw kay naa sad tay mga importanteng gastusan kada adlaw kay ato ang lihok mo ni atong gisaligan para sa atong adlaw-adlaw nga kinanglanon sa atong bugas, asin, bitsin, kape, kalamay, tanan diha natukwaon nato mga gamiton sa atong lawas ning sabon, shampoo o sabon nga panglaba mao gud na ato ang importante kada adlaw no kay mao mo gunay gamit nato kada adlaw mo nang dili pwede nga wa tay income kada adlaw so muglihok gud ta kita nga bay dili ingon nga maghulat ra gud tag balay kinahanglan gud tang mangita og ato di ta magsalig sa atong bana kay kanang sa bana kung mura atong saligan kulang gud na sa atong pangsulod balay kay kada adlaw na man gyud tay kinanglanon pangsulod balay di man gud mahimo nga di gud ta mo gasto og kwarta kada adlaw bisag unsaan na to og pugo nga di ta mo gasto man gyud ta ana kay mao gud na ang ato ang obligasyon kada adlaw kanang mangita tag para sa atong adlaw-adlaw nga himuon bisag unsa lang paningabuhi bisag unsa lang imong himuon para ra gud makakwarta ka. Ako mga lang daghan ko kaayo mga rakit-rakit no kay manai ko o usay mangayo ko aning makina usay pod mga kalangga ning ako ang himuon para jud ko makakwarta ng kanang mga tanom nga bulak ako nang baligya para jud ko makakwarta nga di ko magsalig sa akong mga anak di ko magsalig sa akong mga igsoon kay ngano kung hatagan ta dili na ingon nga sapat gid sa atong kinanglanon sa atong sulod balay no kay kung atong isipon kada adlaw mo gastos gud ta og kwarta ug mag huna-huna lang sa bugas palangdaan sa atong mga tanan nga natong paliton sa atong sulod balay kanang 500 kulang ra jud na siya. Oo. Kulang jud na siya mga langga no. Kanang 500 kulang ra gud na sa ato ang adlaw-adlaw kada adlaw kanang 500 kulang ra jud na tungod sa karon nga panahon mahal kayo ang palaliton. Ang bugas pinakabarato 40 marang-arang na lang mga langga kay nanay bugas karon nga 40 na lang katong niaging mga bulan na ang pinaka ubos gud nga bugas 40 ito dayon pataas na isa may 45 by 60 ana na mahal jud kaayo nya kini pong kilo sa atong kalamay na wala gud na siya gaubos sa 60 kapit kung sa kuan ka mo palit sa dagkong tindahan pero sa mga gagmay na pug ang tindahan na po na sa mga 80 ang kilo no inana ang proseso sa kuan nang kinahanglan nga nago kay tingob nga ikapangumpra para budget sa imuhang kuan budget sa imuhang kwarta kay og magsalig ka sige sa mga tindahan ra nga gagmay madagingtan gud ang imuhang sinintabos ngano kanang kilo sa
kalamay sa dagkong tindahan nara sa 62 ana no, pinakataas 64. Unya og sa mga gagmay na kang mga tindahan ang ilahang kuan tunga sa kilo na nasa 44. Okay, so nagdalaga na pud ang kilo sa 88 no. Mauna siya nga di gud nato kuan, dili ko na to na malikayan usay nga mga papikhan ta sa gagmay, pero kung naagod tay sa ikatingob lang gud og pangumpra sulod sa mga isa ka semana ba, mas lami kay dili ta madak-an kaayo kay dito naman ta madak-an kung magpalit tag utay-utay sa mga tindahan ra. Mao na siya mga kalangka. So kanang maunang ako maningkamot jud ko nga makatingob-tingob ko og kanang palit sa mga dagko nga tindahan kay lagi ning og diha ra ka sa gagmay magsalig ka sa kan hala kada nimo gamit palit ka diha ginagmay kay kining budget ka mas samot nga madak-an ka sa imong budget kay mas mahal man na sa gagmay nga tindahan no. Kung mangumpra kuan na lang tingbod na lang ang kuan budget sa usa ka semana para nga nakabudget ko ka sa insakto no. Kini pong usahay kay wala na gyud, so magagwanta ra gud ta usay ang palit-palitan ng sa gagmay nga tindahan kay mao rin maabot kay lagi diri sa mga gagmay nga tindahan pwede man ka makapalit og asukal nga 5 no? Pwede po ka makapalit og 10 nya. Kung sa dagko na ka nga tindahan hindi man pwede, kinahanglan man gyud nga 1/4 or 1/2 or 1 kilo ano na siya, mao na siya nga imong paliton. Pero kung apiki gyud ka sa imong budget, so magawanta gyud ka sa gagmay nga tindahan. So usahay kung dito na ka mo palitan ng tag 5 nga putos nila ni abot na og 100 ang 1 kilo. So ang umutingog kag palit sa dagko nga tindahan nara sa mga 64 ang pinakataas, or wala man kapareha gud na ay 63, 62 ana, wala pud kapareho sa mga dagko nga tindahan. So mao na mga langga no nga kinahanglan gud tang magkayod kada adlaw, dili lang usa sa pamilya ang mo kayod, kinahanglan magtimbayayong gud tatanan no. Ug naa man gid galing tay naman gi usahay nga mawad-anta pero di jud basta tinabangay sa sulod sa panimalay. Kay kung usaray mangita kulangon gud ta sa atong budget kay pila ra may inadlaw sa tao diri sa Negros nga kung labor gani ka diri napagid mi naapagyud diri labor nga 6 to 60 ra. Unya katong mga kuan kining murag kani mga job order na sa 400 or 470, wala ka pareho mga langga no. So kanang 400 kulang ra gyud kaayo na sa kaadlaw nimong budgeton. Okay ra na kung miski gani ikaw ra usahay magkakabot kuan kapag gani ka ana magka short pa ka, makapangutang pa kag tindahan no. Samot na kung upat po sa usa ka pamilya kulang ra gyud ng 400 kay imong naon sa usa ka kaon nimo mo budget ka og sa usa ra na ka tawo ha budget na siya kaayo mo budget ka 50 kada kaon. So sa usa ka adlaw katulo ka mo kaon, so 150 o og upat mo pila 600, pinaka budget na siya mga langga. Nya wala pay liban pa sa imong mga balayro nun sa kuryente, sa tubig, kulang jud na siya kaayo mga langga kung usara ang nangita mo ng kung naaman tay naaman tay mga naantiguhan nga parta kawata, kinanglan magkayod jud no. Bisag unsa nga paagi nga makakwarta ka kuan baka diha mangangkat-angkat baka sa tindahan para nga bisag pila ra gud imo para makatabang ra ka sa imong pamilya, makatabang ka sa imong bana kung ikaw asawa nga wa pug kay trabaho. Di ko kaingon nga mopuyo ra kag balay nga wala kay gihuna-huna nga unsang mga negosyo, di ta mo salig sa ato ang bana kay
usahay ra ba ning mga bana og mo ay nakagasto tanan, naatanan ay naapatay marabati ang istorya panumboy sakit lang sa atong dughan mo na mulihok gud ta mga palangga. So taas naman na yung akong video no. Thank you for watching and like, share and follow more.